everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of Fortune. Sukad nga miabot ka sa mong kinabuhi ni Irene. Nagkalitsi-litsi na mi! Mao nga bantay ka lang. Bantay ka lang, babayhana ka! Kay! Ako gamot! Ako gamot! Ako gamot! Ay, Usa to? aray! Usa to imong gisulti ha? Nagkalitsi-litsi ang imong kinabuhi, so nga naabot ko sa inyong kinabuhi ni Irene? Ha? Kuya, was imong pagkalitsi-litsi no? Nga nakapuyo mong kaganig mansyon tungod ako nga libre? Jibli ako gamot! Aray! Aray! Litsi-litsi di ay ha? Saman, dito ni mo bakoy o nang imong gisulti? Ha? Akong bakwion! Sige, layas na dito! Ayaw paghuwat nga i-eat siya pati kas gawas! Wa na sila. Oh. Oy. Lala. Oo. Irene! Hoy, Irene! Lala, naon sa tumubayan na. Nagdagandagan man samtang may sigig-singgit. Natililing na ka to sa Irene? Irene! Hoy, okay na ka? Hoy! Irene! Hoy! Angel, Isa man. Angel, salamat. Salamat. Sukad masukad. Suod sa pila na katuig. Karon pa ko nakafeel og balik nga. Nga luag kayo nga akong dughana. Ay, habi na ko naunsa ka. See? Sa katapusan, nagka-realize na gid ka nga kadtong imong bana mo tunok sa imong dughan nga ikaw mismo ang dili gusto mo tangtang. Oh? Oh. Hilak sad. Hilak naman sa lagi ka. Libong to ninyo eh. Luha ni Skalipay, Angel. Luha ni Skalipay. Wow! Congrats! Congrats! Wa biya gyud ko magdahom ini. Kay sa wa pa ta moabot dinhi. Ingon baya gyud ka nga willing pa ka makig-istorya ni Ryan. Willing pa ka mohatag og higayon niya. Maugid unta na akong plano. Pero sa dihang ako na silang nakita. Og labi na dihang imong giplay ang video footage sa CCTV. Nisuro ka nga akong dugo eh. Sobra na gid ay sila. Sobra na sila. Pero tingali bayag human sa pila ka adlaw, mausab na sa daging mong barganan ha. Labi na gyud kun magpaluoy-luoy ni mutong kagwang. Oh. Ha? Bisan gilaglag ko ni mos imong asawa. Gipakuyog ra gihapon ti ka dinhi. Salamat, Luna. Pero sabot ha. Deposit ra tong ako. Ika na mo bayad sa monthly nga abangan dinhi. Okay. O kinalang mangita na kag trabaho. Kay unsaon naman lang atong panggasto kada adlaw. Okay. Okay, wa pa matay mga gamit. Magpa-deliver lang una tang pagkaon karon. Sige. Mag-order ako ha. So, sugod ka trabaho ni Lunes. Kulbaan man ko Angel. Taod-taod naman gud nga wa na ko magtrabaho. Magkadimao ka ako. Ay, usa man ka uy. Kaya ra kay na nimo uy. Magmingaw na ka dinhi. Ikaw na lang usa dinhi sa mansyon tibok adlaw. Okay ra uy. Pwede ra masagog ko mulaag. Tuo di ay. Wa palagi mo balik si attorney dinhi. Tuwaw na siya sa iyang condo mo stay. Mas dool man sa iyang opisina. Oh. Kana akong trabahoan ba?
Si attorney gyapon may tag-iya ana? Oh, Dato giday kayo ni sa attorney no? Pero anogon lang yang kadato. nga naman. Wa man siya asawa. Wa siya anak. Para kang kinsa man din ang iyang mga hinaguan. Ha? Para kang kinsa man din ang iyang mga hinaguan. Naunsa man ko. Ako may naigo sa gisulti ni Irene. Para kang Mervin man to iyang ipasabot. Pero ako kay naigo. Para kang kinsa man din ang iyang mga hinaguan. Hinoon. Dili tingali mo apply na ako. Kaya wa mo ko magako. Dawat raman kog limpyo. Pero, just the same, ang gipasabot ni Irene, mao ang mga milyones nga iyang gituhuan, nga kang Mervin, nga actually, ako. Maong naiko ko. Bitaw, no? Pero asa man tuod ang mga milyones nga padayon ako nga dawat? Kinahanglan ba yun nga magminyo ko? Pero kinsa man say ako minyuan? Si Mervin? Nayapag. Yapag ka ginako eh. Wag ko laing nahuna-hunaan. Ay, noon. Pumasa ko'y laing close nga lalaki. Si Mervin Raman. Og si Ryan. Ha? Lain sa kag si Ryan ako minyuan. Ay, skangibag ka ginako eh. Tanaw lang ko sa lida, be. Ang tudukaon ko. Human ako sa mga trabahoon. Taas ang kay kong oras. Napagkuan sa kuda nga ako na lang usa. Kay trabaho naman si Irene. Nya, una sad ko'y kalingawan. Kay wa naman din ang duha ka mga kanahan. Laaya, uy. Tanaw na sa kong salida. Unya, kaon-kaon og chichirya. Ay, nisakit naman lang niya akong mata sa tanaw og salida. Mamatan katulga naman ang nako. Pero ay, magyapon, uy. Ay. Gusto. Mulaag ko. Ay. Bati agiway kuyog, uy. Watay ka istorya. Palit ko ato pa! Palit ko pa! Oh! Palit ko! Uy, sa sunod na lang ha. Inigdawat na lang ni Lola sa senior citizen allowance ha. O balik lang ta din he. Paliton to na to. Unsa di kayang ganahang paliton? Te. Unsa ganahang paliton, te? Ako anday. Luoy magkukaayo, nagdilak man. Ay, si Nina. Mao ba? Inday. Asa man sininay mong ganahan, ha? Kanay! Non ko, Ay, paliton lagi na ni Lola sa sunod buwan. Promise na. Sige. Palito na nato karon Inday. Uy, Miss, nag-airagod mi ana kanang sakto ining bata. Almost 2,000 ra ba ni ma'am? Unya? miss, miss, ayaw na lang. Inday, tanata ba? Maulit na ta. Mubalik ka na lagi ka din. Ayaw gilak Inday, ato nang paliton. Miss, asa man nagtuwa ka di ko ka-afford? Ay, sorry ma'am. Kaniyot ma'am ha. Ma'am, ayaw, uy. Mahal na kain na, ma'am, uy. Ay, okay rate, para malipay sa nang imong apo. Dali Inday ha.
Dali, iso ko dayon ng dress, ha? Kay sunod, shoes na sa dangatong paliton. Hala, ma'am. Kadaghan naman ining imo gipamalit sa akong apo, ma'am. Uy. Ay, why problema, ti, uy. Tingob na binirthdayhan o pinaskohan. Lipay na ka, Inday? Oo. Pag-thank you, Inday. Pag-thank you. Thank you. You're welcome, Inday. Te, dawata di ay ni o. Oo, say. Uy, ayaw na ba? Ay, Uy, dawata. ayaw na. Dawata na, te. Dawata. Basi na pa kay gusto ba nga laing paliton? Babay ninyo. Oh. Ay, nindutas akong pamati, uy. Doon ako'y napalipay rong adlaw, ah. Hala, uy. Hapit naman di alas 5. Atuon ako si Irene. Sa gawas na lang may manihapon. Timing, tingkawas na kita. Uy, tuwar sa Irene. Irene! Irene! Nakakita na siya na ako. Naalagi ka? Laay ka is mansion, oy. Nisuroy ko. Unya, nagkahuna-huna na lang sa kong hapit ni mo. Kay baw ka? Direbes attorney kanina. Mau ba? Nauwaw gani ko kay giadtugi ko niya si akong pwesto. Iya gid ay kang gi-check kung okay ra ang imong first day. Naa pa man di siya, oh. Asa ba? Taray. Kuyog sa among department head. Oh. Uy, hala. Ni angkla lagi na ni attorney si ma'am. Angel? Uy, ni aso lagi ng imong ilong, Angel. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.